Okay, alas 5 sa kadlawon. Mag-start atong exploration. Today, Thursday. May nagsumuk-samuk duri ang drama-drama. Okay, start 5 a.m. Going to our goal for today. Pamakita akong outfit kasi ngit. Malandag naman. Okay, itong padangas pa yung makita. Long hair. Yes, very long. Sayuhan na ko. Paday. Dapat alas 3 ko sa kadlaw. Yeah. Tapos na akong buhok. Pagto na sa kong lubot. PM sa barangay. Ito hayag. Ay, ang plinas na lina. Sigo pa. Store. Ang karaang balay. Kaya ay natulog diha. Ay natulog diha. Ito susihon. Ay natulog. Ito diha. Karaan na dyan ba dyan. Oh, video kay. Burenta. Ito may water. Ito taris tungas dan agi. Oh, ito yung mga truck. Tapos ito nga sa dan. Kaya wala pa nangaging mga truck. Yeah. Lagi na sa dan. Kayo ko ka-picture sa location na laura. Wala pagsakot siya na. Napagpapahag pa di dyan. Ito rabuan. Wow, ito ganaw po dahil.
Hindi panligutan sa mag-exercise. Sarado pag bikiri. Ano kung sarado pag bikiri. Buntag na. Dapat na yung mga pandesal. Wala. Uy, sarado na ito. Nadi sarado ko sarado yung tingin sa una naman. Wow, di ara ang balay nga grande. Yawa pa dyan. Mura mag-museum. Mura mag-kingan ko yung nagpujo. Grabe. Sus ning budget. Nakuha siya pagkadyo. Skada ko. Hila pa dyan ang likod. Sus, grabe. Kuha ba dyan? Yeah, we're crossing at a bridge. The Taghaliggy Bridge. Crossing. Sa mani 111 kilometer plus 150. Taghaliggy Bridge. This is the Taghaliggy Bridge. You see? Hala, katinaos tubig, buntag sa iyo. Wow, kapeaceful sa tubig. Yung mga diwata na maglutaw-lutan. Oh, kapeaceful sa tubig. Wow. So very peaceful. Dutos tubig ko. Peaceful kayo buntag sa'yo. Darag na maligo buntag sa'yo diya. Huwag ka madlo. Oh, dutag na ng isda na dire. Ang isda niya. Dagang mangubit. Pagkaon. Ang laba, ay delikado maglaba kay ang sabon pwede isda naman din unsa pa da uwang butas kahoy dako na asa yung mga kagang dire dapat kagang dito gano'n side kagang parang medias ka. Alright, let's continue to walk, the warm-up walk before we go to distant places. Nice po yung house, o pinaibabaw. Yung just mga crawling creatures. No way, you can't touch me. Lagi siya si babaw. Yo, putting style, eh? Nice one, eh, style. Nice one. Nice putting on, no? Yeah, gamit sa ubos. Gamit ang space.
his wife. Bananas. Oh, nice. Sila eh. Gianan. Nakatubaho na purok-purok. Uy, nahirig naman eh. Yan po yung purok-purok. Sipo na siya. Ay, kahoy. Daan niya gipa. Walking, sundog po siya na walking po siya o kasi nagsundog ka wala pa mo no hindi ho adi sa atin sa kay mag-transkuan sa tanong sa tadiri kay Mark. Lugay na ko during dakita o kasaka. Mata pa siguro ko elementary. Let's see what's in here. Traverse at the during dakit. Okay. Wow. Nalibot na si Babaw. Sino mga buhay na diri up? Ay, kamuti ha? Namin dagang kabiyabsan sa una. Ay, kamuti. Kuwas gilimpihuanan eh. Dutaan limpyo. Pagutan sa siguro na pala ako. Kuan kaya hindi mo kukhog na akong medyas. Kaya akong medyas. Pang baby. Ninduta o patag kayo. Apa din ni buki dito na ha? Yo. Allah. Ninduta tam na no. Mas parang balay na si Babaw. Yaw. Kuyaw sa didiri ay. Kinsa ganito ni nagpuyo din ni anda kita. Umujo na sa una dahil Babaw. Cute. Tadi na matang-tang bidyas. Kaya ang street akong walk. Ang taas ng bidyas. Ang bisupot ng bidyas. Let's walk and straighten our hair so it can relax. This is vlog. Yes, kadang-kadang lipat dire.
Ay, daghan di ay kuan. Daghan jud kagang ni. Oo. Daghan dito kagang na. Ay, look diri ka intak pang kanpaan. Daghan sige jud kagang ni. Mata mga pa. Mata na ang mga tao. Alright. Ito sa lambo. Oh, nandito tayo sa landong. Hala, for sale. Kuno, for Sally. Wow. Nadra. Napidaan. Sama sino mga for sale. Gani. Mundat kayo. Dagkuan na sa kuan. Alright. Padung na ta sa Is Jolly. Yeah. Sa SGA. Mali-uli ta diha. Hindi kas ganipaan. Dagat sige yung kagang diha. Kuya ako na vlogging ko. Istorya sa self. Ano po yung for Sally din. Ala, nandito sa fire tree. Ay, akasya eh. Nandito ito na ano. Nandiyo ka itong fire tree. Kuan. Yeah, welcome. We're entering Barangay Agbanga from Cardadsor. We're now entering Barangay Agbanga. Banga na din eh. Banga na ni EJ. Alright, let's cross. Oh. Nice Pinoy style siya bye. Oh, it's Jolly. Welcome back to school. Make your best memory again. Barangay Agbanga na day ni. Hala, it's Jolly. Nice of entrance. Anay kahoy. Wow. Nandutag mo university, ni ba? Government subsidized. True. Scholar ba si Louie din sa una siya. Oh, wholesome education. Ano wholesome education. Iya ba si housekeeping. Oh, nindot housekeeping. Bukiri small. BS housekeeping and cookery. Oh, yeah, good. Guard house siguro na siya. Hindi taon ni kahod ako. University King Pio nigsuod ay be. Suod ako diri umiya. Highland. Ay, Highland girl na din eh. Ah, kanana na dira. Tapos bigas. Oh.
idea sa imong bahay. Ano sa man gilansang po ni? Nagilansang lagi po. Nanilok naman ko dito ko. Kawayan. Hindi trio kaya kanipaan intak. Ang taglas lucuan siya tapi matunggo to sulahan doon pas maasin. Yung silang house on the hill. Uy! Ang ligis yung siguro ng mga tawanan eh. Unsa? Grabe o kamay kaya kung agias dito. Ay, kanipaan ring side intak. Ay. Ay sa sa katunggan din sumpay. Sumpay garis katunggan. Sige. Ayaw katang-tanga na lang kakutob sa ubos. Oh. Alright. Ito ko wali na ang buhok. Sige, buhok. Ay, there are dental tricks. Ito paling beauty na. Si dental tricks. Busakyan na nila. Ilong side lahi kong kagabhiyon lakaw-lakaw. Hala, nagbunga silang tumbiso. Matutong ka yung mga nangka. Takbis. Buhay dito nga na ibukso. Madri kakao sa nice maganda yung balay, oh. Pinaibabaw. Wow. Oh. Teng, teng, teray. Dan entrance kayo. Kadaan lang. Rock. Uniform Solutions.
Ano dire pagkuot ka na. Bahay. Nagsing ito. Ay, natugol ba pa? Tawag kape. Ay, tayo kapihanan. Pasti ako lang mani. Makapagod. Paano na po ng tubig? Cute lagi mong iro. Teo. Anak, din mo palibangon. Nay. Himuin nila man nag-CR. Lisod si po ng iro, no? Kaya patakag libang ubang iro. Himuin nila man nag-CR. I-flash na ba? Joke, labang. Ay, kaya ko ba? Kaya. Ay, darah. Mukhaon eh. Hindi. Siya. Ahay, nagluto ng pamahaw ang mga tao. Bisina. Ay, nagagabi oh. Buhay ang ligabi nga na. Ano nga siya tubig? Kaya ko. Ayos wala haso. Slow down. Children crossing. Mga bata din. Ang ka-cute ka po. Diyos. Uy. Tapos ikot kung si Sandy dire. Uy. May nangabot mo dire. Uy. Sige ng mga bahay si babaw. Mabili na tindahan. Ang buntag. Nagakaridad sur ko. Kulakaw. Alah, dutos ka pa dyan. Tagas. Ay, buntag. Sambong dari tanong ka rin sambong yan para maulit tanong Marimar Castellitasay.
nagianan dira oh. Ay handle permit. Oh, billiards today. Oh, buong. Suko. Dako. Ah, ito lamang ko. Labay siguro ko. Labay na ko. Ang pinto dito. Mukhang pamahaw. Yay, kanindot sa kapayas. Hinog na. Pasagdan ra. Kasi tag-iyan yung duta. No, duta tanuma. Kaya mo tanong. Nice. Drawing. Nana ko sa rice field. Rice field rin kayo. Grabe mo ka pa Diyos. Oh, grabe yung taas. Isulpot doon na lang ba na tapasan. Nana ko sa rice field. Buwang ka. Nandito tubig. Tubig diri. Ouch. Hindi ka saka baka tanig balik ni. Hindi tag-tubig lagi kay. Oh. Kuan. Uy, nagkuhol. Hala ka. Clear. Wow, kanindot sa tubig. Tinaw kayo tubig. Hindi mo justify sa camera sa personal. Oh, may duta. Tinawa. May pagdiliguan. Wow, katinaw sa tubig. May duta.
Tinawan. Naguhay sila ng ani di ay oh. Nakahiyahaya sa mga manok ko. Natural king pagkao. Naguhay na din ng ani di ay. Sabihan ng trabaho. Nagkuuma eh. Okay. Saka na kita ka na lupigan taning elderly diri wag tikayo. Ayun na ka jud ka ba? Hinangit-ngit pa to. Hala, busy nagtanom o tarong skuahay. Mas kalabasa. Pwede rin kalabasa. Te, namoy palidya panghatag. Pang sidling. Oh. Pwede ay? Bata pa? Oh. Hinduta sa yung garden, oy. Naasa kuan. Bata pa, noy. Kuya, was in yung garden, no? Taong. Ano sa pagtanom ng taong? Sa seeds po na. Hindot po garden, no? Doon sa kahuma dyan. Lagi. Hindot. Nadi ay. Nangari sila sa barangay ng hatag. Nangari sila sa barangay ng hatag. Dito, nangato sila. Oh. Dali, raguro mahurot ang mga seeds dito, no? Nangadyo po kong okra dito. Okra kayo bisag nagtanom ra kag duha ka bunga. Daghan man nagliso. Oh. Abihan ni trabaho sa mag-uumano yun, no? Grabihan is trabaho sa amahan sa una, eh. Hindi ka rin dadsor. Grabe nga. Mangunay ka tungkuhan sa among kahumadyan. Ha? Naapo man pod? Wa ako kahibaw. Pero nay kahumadyan dito. Grabe trabaho din yung kahumadyan, no? Lagi, no? Oh? Yeah, sakto ra ng 50 kapin per kilo.
itanom, Brad? Ha? Sa po itanom? Tanom na po ko buwan, kanang makilaw ba? Kanang pino? Pipino? Oo. Laro ka sa pipino dito. Balik to. Laro na, lamay sa pipino kay. Wala, dinduta si Bujas di mo na daghana. Macho pog ija style. Nindot pog imo noy kay duol sa irrigation oy. Inig pa mo bo ingon ka. Diyan nindot pa jud tubig kay natural. Nindot yun ang idea, perfect. Lagi ninduta oy. Macho pud ang imo noy da. Ninduta sa tubig diri noy oy. Aran tinawa. Ninduta ka adyo. Wala ingana dito sinjo. Di man ingana kanang tubig dito sa sapa. Dutas tubig diri oy. Mainom siguro na sa unang panahon eh, no? Oo. Ng mga Kawa pa magtangkihin ang tubo niya. oh. Kaya tinaw gud ka si Ja. Basig gidig agi no diri pohonoy, mangharvest na kanoy daghan. Asa may ka maglabda na may ka dire. Karon ra pug ko naglakaw-lakaw. Hindot sini mo kapadjas. Unsa may timailhan nga mahinog na ni si Ja kining yellow. Ma-orange. Ija tunga. Oh. Kuya was Kani hinog na. Hinog na ni. Wapa na. Tamis lagi ning kapadyasan oy. Unsa may coloring ana ma orange? Na ako'y kapadyas dito sa urmok, puwa. Oh. Lagi? Kira pod. Hindot lagi to pohon, makada ako diri hatag ko na to seeds. Nindot lagi to. Ha? To ko'y bay dito. Diyan ako sumatalo. Na ako sa Caridad Sur karon. Nindot sige mo si Bujas doy oy. Ninduta si Bujas oy. Nalipay gadjug imong mga tanom. Ninduta siya mga tanom oy. Ay sa kunay. No, daghanam din ni kapadjas. Kapa yellow. Uy noy tagay ko ani mo kapadjas. Namugos. Ilaw pa day ni. Duta ari dara-dara nagbitay na. Imo nang huwaton mahinog ka na sila tanan? Di, sobra na ay mahinog. Asa makana nga liwat? Ma'am, pinangadyo ra pa nila ho, na ay koy malabyan mong hando mong kog na ay mga buwang ba. Kuya uci kapadya si mga yellow. The yellow papaya. Ay, dara Wala. Sister Jocelyn. Ay, ila pati ma. Tuwan ko ibabaw di ay.
Kaya mga ito pakaskuan ha guys. Pagbukat sa mga guys. Sa kapos mga kilid-kilid doon. Dito yung tubig. Uy, tinoy. Tubig dire. So perfect. Hoy! Sama ni Rosemary ni de. Ni Rosemary lahi ni. Muto na Japon pero lahi na. Ano ba? Sugo. So kan tanuma isugon. Duta ra ba? Duta ang tanuma oy. Ngaya niya ko ano balik din. Duta oh. Duta po daan. Nasi siya. Ang kilid-kilid sa balay. Green tanong. Ay, ka-cute siya mga tanong. Hindi na ang favorite ko buwak. Nandun tagin siya buwak ka eh. I so like this plant. Arawa. Loy ka ay. Nice siya ba balay. Yan ang CR. Nagtabil-tabil. Ano pa ni siya? Opo ikaw. Nice niya. Nakakatanong ka kana ano ang voice? Ang cute yung kinitanong mo. Ang voice. Ayo! Ay, wait daw. Masarap. Grabe haslubir ka ng bunga. Kumpul-kumpul. Let's continue the tour. Okay. Kita na ito. Nang-harvest na sila mga palay. Nagkuhan na dyan di ay. Nagkuhan kay ani na gud ka nag-ani ay dako ko di daghan nag-ani daghan nag-ani dako ang ahumad siya ang buntag. Mangga, pamunga na mangga. Nice po di ilang balay. Nasa nayon gid style lah. Nice po. So, kinahanglan mo ko mga haligi, mga dagko. Mga ko. Okay. Pang luwaw ba? Pwede rin. Laka nice. Wow. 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 Lo, grabe ka tinaw. Pwede ka dyan maligo din he. My God. Nindot. Grabe. Wow. Wow. Wow, chapik perfect. Sus, grabe ninduta. Oh. Ay, Ginoo ko katinaw. Oh my God. Katinaw. Look at this place. Dito, tinawa kay stupid. Wow.
Duta buyag isda eh. Loh! Duta oy. Loh. Duta stingos nagdagay ding tubig. Lah. Grabe tinawa. Nani mga isda. Lon, duta jud. Ay. Pwede rin na lang ko. Grabe din awa jud. Grabe duta. Ninduta. Grabe ninduta ka jud. Tinawa ka jud. Pwede butangan dagang isda. Mga tilapia. Ninduta. Pwede rin oh. Paipuan oh. Puras Dimas ay nayani. Kahoy. Lingawan na pingan. Puras Dimas kay katawadan. Yan, duta eh. Sumubon niya. Patanin ka to. Let's continue to walk. Sorry, sani, sorry. Tujud as in duta. Duta katinaw. Duta nga, tadig mga tilapia. Oh, may tilapia ni. Nay, asa gikan yung tubiga? Asa man dire ni agi, dire? Ori nga. Imburnal. Kanin duta, no? Mama resin to dai, de. Sa una, yun nga ni, puto dapit-dapit po din nga ni. Wala. Ay, kadapit-dapit. Oh, grabe ha, tubig dire. Uy! Nindot ni, buhiag mga isda. Nay, mga isda dai, de kanan kaya kawatan man po lagi. Kawaton? Ay, Mga uwang, mga ingana ba? dai. Mga tilapian, duta ka dyan diri. Uy! Sangko kay nato bay padon dai. Nanin, duta ka dyan. Tinawa pa ka dyan. Mao ni ang lubukon. Nay, basura pero tinaw maghihapon. Panguhaon na laman ng basura. Supply sa tubig din eh, talong. Oh, diri ito. Ay, time sa agbanga pa ni. Agbanga pa ni? Banga pa ni. Banga pa. Oh, agbanga pa din ni. Ito itom. Lagi kuyawa, no? Sumpay din yung mga tubod-tubod dire. Duta, oy. Pwede po liguan. Pwede po niliguan. Duta, oy. Duta, oy. Ang tinawa, Jud. Daday, anindutan ni. Ndut. Ndut, Jud. Nduta ka, Jud. Ani di agbanga dai. Karon pa ko kasuroy, Jud, nga suroy. Kani man ka. Taga Caridad Sur. Ani duro man di ay. Lagi? Karon pa ka, Jud. Lahi malagi ning maglakaw-lakaw, Jud, ba? Nang tanawon, Jud, susihon, Jud, ang lugar. Ara man di Caridad. Tinawa po doon. Tubo din.
abuhan nga ni batong sa abuhan sa una. Duta ka Joy, banga din eh. Loh. Oy, di ara, gianan. Sus, di ara. Gianan. Duta tubiga eh. Duta buyag isda eh. Wala, tunay ng libig dito. Hindot ni buyag isda. Duta eh. Madyo lang ako ng laba dito sa unahan. Ay mga sabon pa doon dire. Duta nga pa yung mga sagbot sa sapao nga mga nindot oh. Yawa eh. Nga na po din na sagbot sa sapao. Ano? Yawa eh. Nga na rin ang purma. Kuyawa. Lugabiha yung duta ka dyan. Yawa eh. Papa dito daghana oh. Ah, grabe ng dutas tubig. Yung duta po namuntag sa join, dot kasi tubig mo do. Grabe tubigan eh. Yung duta. Iya, tubigan duta. Wala basura gamay. Malimpyuhan eh. Sus, yung duta eh. Duta eh. Tubod. Noy, asag tubod ani. Asag tubod ani. Ag source nga tubod. Aha dapit. Aha dapit ag tubod ani. Babaw dito? Aw sunay nag-agas diha nga sapa aw kana agianas tubig padung diri ah. Oh, duta no. Ilang gam nagagi. Uy, grabe tinawa uy. Grabe. Lagi kabaw lang ihawon. Di baka banga din eh. Dako po the rice field ni banga oh. Oh, suro niya po sa baybayon na banga. Interesting. Banga pa din eh. Asa magsugod ag itom noy? Barangay Itom, asa magsugod? Nay gibutang dito welcome to Barangay Itom? Amo na diha magsugod. Kagaridad Sur. Karon pamaliko ko na ka suri-suri dyan yung magsusi-susi sa mga lugar. Inaara dagagianan sa tubig no. Ana din na dito, ana. Lahi po to dito sa Kisko, lahi po to tubura. Hay sika. Kabaw, grus tatay ani no sa mga tubod diri ah. Iluloy guno. Luloy guno? Oh. Naalagi. Kuyawa. Ito subadyo ni. Ha? Ang tubod ani, unsay pormanoy? Ang tubod ani sa ibabaw, kanang murag waterfalls or naara just ibabaw, naggikan. Naitangke. Ay, Sa tangki? kaning tubig sa matalom tag-os o bagdan. Ha, mao na diha adi ay? Oh, nari ka. Napasagdanan mo nagtugat daw. Asa agi? Diha sa uting sa saka nga to. Ah, dito. Ah, kabaw grus tatay ko ani. Kay bawa luloy siya eh. Okay, nindot tatadawon na adi diri adi ay. Ang tao mangaligo da. Di na makaligo ang tagagbanga. Oh? Nawi. Ano pero minti. Oh? Ay si kanay wa pa ko kanganha. Na day didto atubod. Dako si Janoy unsa man kanang Ako say kanang naitangkuan na sa makina. anay mo kan makina tangke enja napoy sapa unsa man. Nay sa pa.
Diyan ay tubod nagbukal-bukal. Oo. Nagtubol na nagpulupkan ni kuwag tangke gi siminto. Oh. Wasan na para kawas. Arang daghana dig tubig ni Juno kay nagbukaw-bukaw. Na, bukaw na. Bata pa ko ako ba dumog ng malubog og bagto. Di malubog oy. Nay, uyawas eh. Na, lami-lami ng tubig. Ala. Sige, pohon-pohon. Ato ka, itong nasi naman yung gagaw na berne. Nalagay. Napoy, ag tubod dito pa pud unahan. Oh, nga to ka berde yung pisong. Liya ba? Liya. Hindi ta tuuro ni mo ani. Nga kami yung napay. Ay berde mo kay. Hindi na pwede maglakaw. Pwede siya. Hindi to maglakaw. Oh. Ada kagi. Nagana sinayasa man yung mga bildo no eh. Kuha man eh. Padag man na. Ninja. Ninda malas iti da galia. Oo. Hindi kay sarado man. Huwag mo tangat ba siyo rin hindi kay uba naman. Da uban. Uban na ko. As in. Nagana ra ba? Ano eh. Morning, di. Kung gusto ka, manto ka. Kanang. Yan natin. Nagana ra ba? Hala. Namungag Jumalina. May malay. Oh. Oh, Jumalina oh. Oh, inanguhaan. Kudughan. Kudughag seeds amin. Ay, di ah. Kudughag seeds gi. Tusok tumban-tumban ra. Pangkong alam yung isudan. Tuod nga tos mga kabadyan sa ato. Maarang di ana. Tapi ta ko ana. Arang anas. Sige mo nagadugang ko. Hinduta pud mo so diha ana na unsay naas ilaw man na. Kung ako sila diha, wa na ikuan. Kada adlaw ni sa nga ni tay sige tingog. Adlaw na mag-andat. Ni, maligo sila diha maglaba. Ha? Ala, grabe tinawas tubig. Diyan man na bon mo dire. Grabe tinawas tubig tay. Grabe tinawa tubig ka uy. Ha? Grabe tinawa.
Ato anhi manawa og taga-kapasan, anhi manawa og kasili. Tay mainom ng tubig nga ni tay no. Yabi, Oo, yun ang tubig na tinawa inom na- ka adyo. Mo man tubig sa inom na to. Sige ko tinawa. Hala, nano day nga ni diri no? Gingawa. Isang bahay na diha. Oh, Naghanap og basura uy. Limpyuhanan. Ano di agianan rin to. Padung nang atos kabasa no. Danin duta oy. Padung kabasa sa dre. Ano alam yung mga sabon-sabon no? Ani maligo, manglaba, magunsa pa. Ora. Maupod no. Lingaw sa iday gadjud manglaba pud og ingani, jag sabon laging gamiton pud no. Dami sa sabon. Ugot-ugot, lupa na niya ang Hindi kay na may sabon lagi nang makadaot sa mga isda ug mga uban pa nga kuan. Ana ninduta sa mga tao dinhi na may ingani. Badag. Uy, dira po anak ko kung Nindot sig mga nagpudyo diri oy. ilam nang buka. Gumul-humol ra diri. Ini kagabi na pa pagligo-ligo din eh. No, ninduta si eh. Dira po kang mag-abag na, ilam bulhan na. Oh, ninduta si oy. Ilam ka bulhan na. Kisa po ning bay diri Ila. Oh, ka-perfect si po na yung bay no. Parang po yung kakaarigay. Oh, ara ka perfect magilang bay tay na diha. Oh. Atang ninduta si eh. Ayaja. Ano ninduta si ni tubiga oy. Grabe. Kanindot. Amigo mo yan eh. Hala, ninduta oy. Hala na po gadyo diri Hala. Nalay basura lagi, limpyuhanan. Lo, tinawas tubig. Uy, kanindot sige ligo. Plastaras ba? Grabe gid bay kay Loy Plastara oh. Natunga gajud sa sapa atang ninduta. Lala di tilapia. No, piuhan mong gid ni duta na jud ni kaadyo to na po manglaba. Nagrabe ni duta eh. So, grabe. Duta ba ng nagara? Duta po ngani oy na isa pa dos bay. Duta siningani. Pangsaw bula ni kabuntag ni kagabi. Perfect yung bay. Nag-isda. So, nag-isda ron. Ako yung mga gipang sabon. Ito pa. Giyahak ng mga sabon nito. Ito ni kadaot ron. Ito na. Laba na pag-usa. Kuyawa, haya-haya. Kuyawa, din ingana tayo no, manglaba sa ingana. Ha? Oh, ninduta si eh. Parinti na to sila tay. Bek. Ito nang bayad da. Di alay ko mo na itong parinte, bik-bik. O ilan na tay? Yay! Parinti! Ila po na eh. Oh. Lon, duta dari ang kaon-kaon. Uy! Bawal ang musud. Lon, duta dari uy.
lagi ko nga tasa kay diri motor. Ito gidadre. Kay nakaanhe ko wa pa man ang semento ha. Oo, da. Mo lagi natinga ko ha bining ngutahan Sa ako. tubog lang ka na smokin. Ha? Oo, da. Nagmotor mo. Nagmanada motor. Hinduta sining injo. Ha? Hinduta injo. Anak na. Nabili ni Ha? Parinte? Yay! Parinte! Yay! Lalong Aw ba naghubos? mga idara naman na kita. Tunong laba. Hinduta sining injong bay. Ay, ibahay ka na nga doog tubig lagi. Lagi, hinduta na pa. Gadyo diristo nga. Grabe. Kamu may lamig. Bahay. Na, hinduta sining injo din ni Uy. Dinhi lagi. Mm. Dinhi may agi nga rebaktas. Nga to mo sa basan. Ay, grabe, hinduta. Nagnitoy Ang kapawan. sakin sa bletod ka, nakalimot ko. Oy, si Luloy Gono. Na, nindot sini din Manoy, ikaw na na. Ako lagi na. Hala ka Manoy, mura maglag... Wa, bitaw, wa na makaadyo ko makakuha ni mo Manoy kay kanang mura ba o kanang hingamay mang pagkakaroon tambok ko dyan na siya nga tuno. Wa gini ko kay Ako ganiwa ko kailaga dugol nimo. ko kinamburay ko. Pero ag imong aw diri anoy, naguna-huna kog butubag baka di ba? Ag imong nag-imagine ko ba? Kung Manoy man siguro sa tinuloy, tinululoy. Mao bitang yung imponsado. Hinduta ka dyan din ni Uy. Ligo ko. Hinduta din ni Uy. Oh. Manita, mga bata tayo, mga ligo. Kamungat ko. Na may siminto lagi o. Makadrive pa din ganoy. Kada lagi. Kapahapon ganun ko. Hinduta si Dinhe. Ah. Baka bata lo alay nagtrabaho. No, mura magwa na ka karoy naga uma. Ka-perfect po daning lugar tao. Okay, igo mo po rin dyan. Di pa rin tatay nga. Lagi. Anong wa na. Hindi, dagong na mo.